Hi guys, sarang lami aslitson guys. Sus, lami up. Pwede na ba rin kusnitan? Pwede ba rin kusnitan daw? Oh, grabe. Oh, labay-labay. Adjabing kay kasa tadi ha. Isaras mong mata. Adjo lagi gilabot diha, grabing inita euy. Be, gahi ba? Humok man lagi. Ayaw lagi kim kasa ka. Ma-birthday mi guys, ma-birthday. Anja mo apas ra ko ini magsundo ni Lexi. May birthday guys, ma-birthday ko. Banha ni mga butakaws puti Pug mga dapoy isa pud. Ay, tinaway. May balik? Di na. Mahal na. Humok man lagi kil. Ginainta naman. Ha? Daw pagbalik ni, muhain ni, pero hilit naman po. Dauban di ay. Uban ka. Ebe? Ha? Buwan ako isakay. Enja pa ko. Nastuyong ang isakay. Apa di ka? Nakay motor. Ha? Kaya ko ni magpasakay. Sa di pud pasakay Ronis jang Rose. Di mo tulo upat ang kaya. Tulo upat. Kaya na mo. Litson 3 ang tana. Suporta gamit mga ron. Di ba da ipa higda kil? Ipay nga na bahajang. Ang nga na tagilid. Mindset ba? Kamu mara dyan mo kuhan ka dyan, dirty mind dyan mo ka dyan, mga tiguwang na mo. Shh, bad mo. Saan nagikuling man, Kil? Tilawan. Parat. Tilawan. Parat. Mura mag-apiki na na. Mura mag-di na na mao. Silyo, marag, hawid ba si ko? Silyo, mga bata-bata. Ag na birthday, nang lamaw naman pod. Anha rate. Tulawiyong. Sakto ka ng duha kabulig. Wa na mo'y kuanon. Anihon. Lah, layong. Sundang ba dahil ng lagaraw mo na? O sad. Ano ba? Na, tagbangag gamay. Parang criminology ha. Bag adritso. Kaya gihuway nagdagsaka. Be, sakto ba? Hawda to'y. Sus, ang criminology. Sus, lupigan kas nagsaka. Dijin hinakaan nilong. Dabong. Pwede na? Ha? Pwede na, katong likod. Pikas. Sakto ng pikas. Birahi. Pwede naman po na, naman yung kuskus. Uno. Ihatag ng lagaraw, karong diretso unag isa. Duha, ipat isa. Ipon pa jud nga na. Ihatag, kwa maglagaraw ka. Ha? Na, may gidangat. Tuha. Datulo. Pwede naman gud ridong. Buhay ka di unod eh. Buk adiritso lagi kay Allah. Buhay. Guwang. Manghod ani. Kunay manghudoy, tagka mo ka. Pagkumangkad. Gaya. Malugi naman. May lain. Kaya ni kabutangan na rin sigma. Kapitan tala ni. Sakto naman gud ni sakto naman gud ni. Masih magawang dyan na. Sorry. Paningat ang abs na. Pura pag naiabis, gibitok ra ba? Luig yung tigsaka Ay tigkuskus gikan pa ni Japan 3rd floor. Saka kaganahan. Kung ganahan. Sa kating, maluoy kating. Napitos bing bing. Oh ha ha!
Ipang bitak mo, nagkaon mo glitson, naglamaw na pod mo. Gamay na tayo na sa kahiwa. But ninyo. Panit ra tayo, promise. Sige nga na rin. Diya. Ganun mo kaon man. Kay. Lood na. Luod man yung kang gawa. Preso sa kang day video. Tabang, ibing. Si Jai tikus kus ikaw tikutsara. Lapit na kung sama dito isa. Mauna kay nagdagdang hagagsad. So parisun mo day mo. Wani na pas along. Panglapden na buno ng bunuongan uyab-uyab mong buanga mo. Bata pa no tayo no. Bata bitaw. Imo manggikaon lagi long. Te, isang gikaon te. Sige butang, sige pagkaon. Sige sap, ano lang alum. Bad lagi mo ba? Nalinig ko sa lombe. Nalabaw po. Wow, ang tulong wala na. Tiyah, napaday kay uwaw long. Asa ka ni Asa ka mauwaw long? Ni Bingbing? Sige, ingat ba siya ba? Ilibot. Nabali mo na imo ha. Nakana kay naabri na. Basta kay naabri na, mauna na. Pagkawaw mo na ni. Grabe mga mindset. Ano nga condense ay aring iloka. Pak na sina. So, tuyong na. Hawa, kita kitong baga. Kuputan si Mos Iro, wala mong unod. Buting. Kada bubo ni along sa isa kapak, binlag duha. Di, isara. Way labot ang gibulsa. Lang na kakao. Sa grabe, inungitan ni Jas Bingbing ha. Silas na puting. Aw magadir. Eh, libog nagdamdamin. Mo detos lunglong puning uli. Adudong. Nahirapan sa kalisod te. Nang hunaw maka mo. Gikan po maghawid-hawid itong litson. Nanila sa litso. Kublitson. Paglangka, tagpalit, timiki. Hukasan, naging buting. Wa din nila tadtara. Wa. Ah, mauna. Libing. Ang sama natin. Puta na, gana, ributan na. Agaray. Nauli nami guys. Dana miss bye. Mag-garden makulonis nanay. Ala na pa'y kamuti ah. Dana ko. May dako. Ya. Hindi na magian. Tikuho ni. Bakilid manggod ni. Maibuta tayo isa. Pasingot ko kay ang busugan na ha. Lainog ang lawas. Pasingot ba? Yeah. Dara ang ipanghog. Diyak ka mo ikuan. Itapok ha. Ano yan mo ka? Ayun, das gihaling. Ay. Ano yan? Pwede po. Kanang arong mo ato. Gani. Dauban na lang na diha. Gamay ra. Oo na bagagod. Sige na nag-assume gani. Uy, ginoo ko. Lami ra ba kay humok? Di ko mukaan, busog ko. Pag-islak diha. Nakita ko, Beng? Tanaw, Beng? Kita. Ako bilakit ako ba? Sige tara. Okay.
Wala, day unod. Wow, kamong keywords at kaisa? No. Ha? No. Wow, ano dito? Kung kasabot ko, kaisarya. Ate Wipi. Ay, unod. Dako. Ya. Wait, ikaw? Maunod din. Wala ikaw ka ng unod. Look! Naka. Sarang sa babaw. At tara para sa babaw. Mo pa'y tabangan, mo pa'y masuko. Bisa ba anjud ko? Halo. Ne. Oo, gara-gara ka na ibutang sa lugar. Kana wasi ana nagbahato din ang jurum. Tuad to dun siya. Ano ko? Hindi mama ko tibuan. Mo pa'y tabangan, mo pa'y masuko. Lisod. Lisod, mga tauron. Mga ligid man ni kay bakilid. Banha, mga hubod. Mo din ulit buting kanina. Nagsapot dito. Walang topic. Wala, ulo dako. Na guys, biyo. Matapo kami. Sino man to? Ito? Isa? Biinit, bi. Nagmedyas ko ganiha kay arang inita. Pero ang tangan na nalang. Ito ba sa hapon dati ay? Mo pa'y tabangan, mo pa'y masuko. Makahiubos. Magtareng. Iparingat agad ko. Apa gani? Ato sana. Ha? Medyas. Sunog gani to. Kana put na bi ah. Ano bi? No. Ganay. Ay, ginoo ko. Nagtak man ka, beng. Mara makakaglitson. Naglima ko. Problema ka sa imong love life? Oh my God. Naglay ko. Bisid magbugwad. Ako na po. Beng ka mo ba, be? Be, dali kong sundang, be. Dislakan ta, ha? Ha? Sundang. Ano lagi pa buho para paan sa man. Why, sus, di ka mao, di jud mang uuma. Bisag sa pobre amo, nagbukil na mo dito. Oh, Wala may sundang. ayaw na, kay di ka mao sa tibing-bing, abibing.
Barkada naman siguro ka ata isa. Oh, siyempre. Bata eh. Bilog ang mundo. Imo pa ron, enjoy pa ron. Ginoo na bahala sa tanan. Oy! Ano lagi bata? Ha? Oo. Batang Marizina ka. Ano ka ang mamaali mo? Sino sila? Papasunggol mo? Isuon mo ginoon. Ay. Saka din. Ne? Bili. Aw. Atong ko ma. Madyo kay natug ka. Ano yan? Ito na ulit ma? Madugay. Ay, paningat na jud ko. Obe? Chak. Magay ka maus at bing-bing. Tuwaya na gani. Agal! Ay, di ba guys? Di ba ning aso? Ito mo. Iba to. Pero pa lang haluha tag kuan kasi mahilig sa babaw. Madyo pa. Haluha tag. Eh. Now you know. May tain. Ha? Nagtubod na kang singat. Ito, may Hawa niya, be. Bitong-bitong din. Ano? Saligid ka diha. Ma. Bing bing. Ha? Ati Bingbing? Uluma ka? Saligid mo. Ari! Tolong kau. Dali, dali. Ari ba? Anak aku, adik ko. Nene mata is nene ba? Ubay. Libard. Hawa niya, magkadaan, magkamaigo ka. Itu grabe ka buhat ko sa. Ganas? Karaja. Mo to ba po ito an. Natusunan mo lang ron. Sa una ra. Naslim ko ba? Bato. Ay, uy, muri kita.
kay maigo ta. Ay, hindi na maunta ka na. Hindi nga dahil Ipaningat ako. Garden pagsugod. Kuyag ang mga likuan model. Guys, ipaningat ako na. Imbis kay lain magugahang lawas ang gipa singutan dari. Ta nagpuot-puot na ang katong mga kwansa ganas kamuti dari. Ang katong gilitsunan ganiha na may baga. Puot-puot aron mawa ng lamok kay padung na pud mahapon. Kana kumbati mga saop. Maslide kaliksian. Puot na. Rang iga nga. Rang iga nga be, sibag be. Ipaningat na kag sugod, wa kay gibuhat, sira kag dagandagan. Mas pa maghipos ka sinayhay. Ano lagi, mapag-ingan na ho. Kalain magug ang lawas kag pagadtos birthday kay rang ladua sa rang inita. Ya, dito supeng lamaw, ag lamaw wa putos plano. Pag maglamaw ni ulit ko dari kay lain ang lawas mo nang diretso na hagkuan dari ba pasingot. Kay tamna naman ni na mga dari. Gardina ni ba si tanom ni nanay dani. Ang kahood to. Wa pa na matiwas tong dadto kay napamagipang tambak lang mananghilin kay patrabaho man sila silang bahay. Na may mga bunbun tambak mo nang wa na mabugwarig tiwas. Kare na naman po dari kay tamnan ko ring nanay para igo na raman siya magtanom. Ning puot na. Nalaman po dadto padung ag aso. Hari yung tato padung. Aksing na. Kapit na. Giunag ibabaw. Diyan mara niyang vlog guys. Kaya mag-edit sa ko hapon na po. Thank you for watching guys. Salamat sa inyong sawang pagtanaw. Hapit na day ko mo 11K subscribers. Salamat inyong tanan guys. Saway-sawang pagtanaw sa ang mga vlog. Basan magsumuning mga nawong namang. Naghapon mo nagsubaybay. Di mo na matag-satag sa lagi reply sa mga comment ninyo kay naghana man pud na maapas. Diyan kani maglabad na pagkatangugan sa i-content. Diyan mara na ang vlog guys. Salamat sa inyong pagtanaw. O God bless. O amping mo tanan. O kasama mo karon. Bye!